padung sa Pitubo. 100 ang sakit bangka? Oh. 100? Oh, libor 56. Karga, oh. Kaya benching ko man ang tao, dito benching ako. Tanan. Matagak ng motor. Buwan! Diba? Matagak. Doon, matagak na ng motor. Lubat man eh. Lubat. Lubat. Hello guys, ang motor kasakay na. Kaon. Kasi matumba na doon yung kagan. Alright guys, kami on the way to Pitubo. First time na nakakaroon. Nawahira dyan mi guys sa barge ba? Pagabot na mo mga badjay, pag-ika na pangita eh. Basta kadaga kag magastos o magbangka ka kay mahal-mahal man aglit eh. Barge o sintar ako no apil ang motor. First time? First time. Karena apa tagay ko? Magadong ng dito. Bulag ta. Katawa mo ka. Kaya tulo na mo na balik na rin. Abot na mi guys sa Pantalandari sa Pitubo. Ang biyahe is less than 10 minutes ra. Mga 7 to 8 minutes ra. Abot ta kadari. Muna na mo. Makalipong man. Yan na ta guys. Siyon dire magkuhas motor. Pakitan mo na dari da. Naidakeng awang. Audi alimango. Arsa-arsa nagmotor. Kulbaan pa sa patagingan ni ada jung-rajungan guys. Bagay jag mahagbang bulintang pala minus dagat na. Nagitay sak dana ning maligid sa dagat. Ayan. Dagal. Ay. Guys, actually what ni kay bawkasan ni katunong. Nag-explore ta dari sa Isla di Pitubo. Gun say naa po daning lungsura ni or islahan ni. Pila te? JS. Ito naman ko di ma'am. Tagikan mo dito. JS naman. Salamat. Sige. Mao ni guys, pantalan guys sa Pitubo. So padung na mi guys ma-explore mi kay bugasa mi dinhi musangke. Basta kay tan-awon ra man na guys ug unsay naa sa Pitubo. Ug asa ra pud mi matunong ron harap ang i-share ninyo. Ni kaya ra kanina ta? Karamang kabakilid. Guys, manaka mis bungtod kay ingin mas undoy nga na ako no dani arang kagwapo kuno nga tan-awon sa ibabaw jagi kulbaan ko kay nagauntol-untol na ganig motor kay hapon dinhi siya guys sa personal although di siya maklaro da aning video pero kuan dinhi siya kanabang tuk-tuk jud ba bakilid ka anjong nang kulbaan ko dani pero ana naman jud ko maglihok kay injig na umbang hinuon mi ani magluhag-luhag ako. Wow! Wow! Grabing nice ah. Hala. Uy, basig may biyabas doy. Hala guys, anawa ninyo guys oh. Grabing nice ah. Dari nga side. Parang mo na mountains. Grabe dyan dyan kurma guys ba kay magka-amis dyan. Wow. Parang view pa. Parang view pa. Bantay
dugod mo kilit dami. Nakatuwa man doy. Ano man? Laboy nga man. Ako guys, kung paano sa kumain nga ni guys, pero kaya gusto ko kita mo ka nag-view at kung nang view sa kinaiwag buwan, kung man na mag-antos ka daan, iptiking nga ning kalawasan kami. Haglugan. Very nice guys! Oh my goodness! Allah! Grabe! Klaro jud ka adyo oh. Awanin jud isla. Ato da, balik sa Asa pagdala. man tago? Ato tumoy. Na oy, ramay sa oy. Uy, bakilid man ka adyo. Naras kayo dito. Sige ko man. Ay, gilabat na. Ay, gilabat na. Ang hirap taman. Alright guys, nalingaw ko ka adyo guys. Unta nalingaw pud mas mga view atong nakita. Di na dahil may makatabok dabto. Kaya gilabat na. Awaran na isa. Ay, dagat. Nag-abot ag bunto dugag dagat. Hala, oy, wow. War, bas undoy gibidaan man ko. Buwang mas undoy gibidaan man ko. Niyabas alaman po to guys, naibiyabas na gagmay. Hala, wow. Tunaw nito guys. Dagat na guys. Namura lagi drawing. Grabe na isa, uy. Boy, okay ra ka? Motor. Nagmotor okay ra na. Dahil baya pasakitan. Ah. Uy, hinog. Arang aptika, uy. Ah, gihangat ko. Hinog, uy. Ah. Arang na isa dani, uy. Promise, guys. Arang kayo na isa. Gihangat lang ko gibidaan kung hindi ubos. Amang patanawon, guys. Huwag ka nang kuha na sa cellphone. Kaya sa camera, murag ladyo ra siya. Huwag sa cellphone. Tanawan na to. Kuha ko cellphone. So, guys, mo ni siya, guys. Grabing ka nice ka. So, ilabi na og sa personal ni mo makitaan. Nakagwapo ka jo. Dari pagka mo gyapon. Na gilibutan jag dagat kay isla malagi. Yan ang gid ng isla. Nagud ni hasput. So guys, lami ka jud pamati nga nakadari sa ibabaw diyan makita nimo og mga view madungawan nimo. So kay first time manin hadari guys sa Itogo, memorable jud ka adyo rong adlaw. Kay kahibawa na badya gajud mo nahe nga mo angay gajud kung may nganing klasehas lugar. So by the way, ning tagbong namin dito guys, ug hapit mi kareje sa amigo ni Undoy naman sa store dito. Kini mo ni jang store padung sa sentro unja. Mo adto bata sa sentro guys, pakit-an mo na pud sa sentro nila dari sa Itogo. So mo na ni guys, mo na ilang sentro dari, gamay raman pero at least naagilahang mga pinahanglan na sila yung mga money transfer. Nandiyan ako sila simbahan. Tapos sila yung pharmacy, para huwag na sila palito ng mga tambaw diha. Kini guys, marag mo lang elementary school. President Carlos P. Garcia Elementary School. So sa unahan daw ng eskwelahan guys, naa sila'y Sorianan na sila plaza pa dito. So let's check it out ug unsahay porma. Ano ni? Si crabs. Naku sila si ambulance oh. Ato ta. Mark ba? So kini guys, arang magajan ng ka-obvious. Christmas tree magajan ng gabarag. Parang bastusa. Ha? Putin. Uy, batasan. Mo ni katong mga bar gingong kuan. Dari. Parang bastusa sa ining baran eh. Ano man? Otin. Dili na bastos, tanawa. Otin bar. Jag ka ripod kina bastusan jud noon ridoy. Bisong, buang naman eh. Oh. Bisong kitibi. Asa kakalupig na na? Only in Municipality of President Carlos P. Garcia. Oh, grabe king crabs. Oy, dako ah. Ah, pa-picture ka? Ang mata guys, ang kalit ra magluho. Aning hangrag kalit. Ano gila ko ga? Tanaw. Wow man. Aning turo dito no.
Ito guys, ako tissue be. Wa. Naas bulsa sa bag. So guys, kay kalit maghangang mata. Hoy, lami itong sunblock ang gigamit, hapdos. Mo ba nakahang sa mata? Kuji. Kuji san nga sunblock. Ang bija ah. Kinakom otro, baroy. Okay. Okay na dali. Kalau potong-potong sa buku-buku ba? Anar ka. Duh, gamay. Di ka kada oh. Di kay kuan man naman pwede. Di tung unay gibutang nga di tungtungan. Kuan kanang full gamay nga full. Ah, sige anar. 1 2 3 smile. Kasi kalau gunod ning kuan ah. Ako na pud be. Ay da kagunod am da ka adi ka kahurot na bisag usara ka paap. Nako gunod eh. Buong na karon kinaon. Dra ko rapi. Rapper. Hi. 1 2 3. 1 2 3. Mention ka? So guys, this is the biggest crabs I've ever seen in my whole life. Mara jig tinuod no, pero dahil istatuar di ay. Mara jig tinuod pero nakahamagod pa. Pero siguro na mga king crabs dani kay mao may ilang gi-promote sa ilang di ba pag-abot natos pantalan kanina na pwede kang king crabs ja. Dari po sa ilang sentro na pwede ka so probably this is their delicacy dari nga ilang gi-proud siguro. Di ba? Kay mao may ilang gi-promote jud. So this is how it looks like kung ladyo. Na nakasuwat na nga I love Isla de Pitogo. So nga ni man putong dito sa kuan. Dito sa pantalan dari unahan. Lami dari tambadan dai hapon guys. Na dari murag sa man ni tawag dani ha na mga bamboo. Na tulay-tulay pero murag hadlot kay na ay nagbatas nga kuan. Manila na maintain pa. Siguro under construction maybe. Hindi may magdugay. Grabe guys, di mo katuulan ng new discovery. Parang bastusa oy. Bisong ug utin bar. Katawa lang mas ma'am. Ano man eh? Close pa magbisong. Ag utin pod, close pa pod. Papangabrihe. Wala na, dyan pa ng gabi mag-inabrihay ning bisong ug utin. Basta na nga utin man dyan na. Kari tutoys na, dapat tutoy, dapat jay lubot. Oh, ako kabantay diri. Tutoys barbecue and grill za. Agunahan kay lubot. Ano sa naman yan? Oh, I'm not kidding guys. It says lubot, Risto. Grabing bastusa. Uy, batasan. Grabing kabastos. Lubot, tutoys, utin, bisong, nabuing na. Mado kanin ngapit ko guys. So nakuha nato sa tawag nato. Explore nato gilhang mga bar dari nga mga basta-basta. Amo ni gitawag og boulevard dari sa Pitugo. Kuyaw. Unforgettable because first time ko makita mga ingan ng mga ngan ba. Bugoy ning mga tao dari. Pero buguja. Karidoy ko gita. Jama-jama ra gud ko. Nano kus lagi. Maura na sila, igagawra na sila parintira. Dana pa ikan eh, kukuy. Sali ka nakatama sa todo. Karera ay nga ni. So guys, ning kaan ramig paniud to kay lisod pagkadjug mo paradyon tagwa tay kaan nga pas mo atong abot dani so maadyo man tong makakaunta kay bahalag sa gasa taron kalagpot. Why? Problema kay why katoy agti dyan. Ma'am, pwede ba may mga dari panungsa ka bungkod? So guys, this is gonna be another bungtod adventure kay na naman pagi tuod si Undoy nga bungtod kuno nga ilang gitrailan sa una. Gusto po ko ni jang dadon kay aron makita ko na po ko ugon sa ilang gipang adto dani sa una kay katulo naman jang ani ako first time pa man. So nagagi-agi na mi og kabaskan guys. Medyo kulba ka adto kay og masadyo programay man hagbang man ning basak makasapa pa sa mga tanon pero thankfully okay ra man po kay kamao mo pus Undoy mo balance. Leave you all behind. So guys, literal na gadining kalibunan namang giagian. Murag feeling na wa na giagianan kay mo himo sundo giagianan dani. Pero okay ra ka guys kay sa ang nakitaan karon murag another beautiful view na pud karon ato ang ma-explore daari. So guys, what I do og magka nilisoray na gajud mi daari kuan sinakajay. Oh, kabot na lang gajud ko sa hawak ni Undoy dani mo grabe tsukog taman kay madlok mo pag matikayhan. Wow. O tamusaka pa tadi. Imagine na isa. Tuh, ini ako.
Upod. So daan just kalibunan guys no choice gajud ka kay ug mag-inarti ka makaihi man kasi mo ang ipok macho pay mangihi nalong kananing kalibunan kay pa inarti ka na buing basa jud imong sanggalap. May kurus dari guys mako. Ili ni mo dari sa bangin. Dagat na. Wow. Guys, dagat na guys. Dagat na. Sabi na isa oy. Hindi ni ragon. Andoy guys, kuha sagang helmet be. Kung ginawa. Mag poetry ka? Raray. Grabe, pati hangang larot na pagtagnaw nimo eh. Jara oy makapanglimbaut nitog balhibo ning hang nakitaan dari. Guys, wow. Makamis jud ka adto oy, buntod jud unsa ning diretso na bitos dagat. Dapat sa kabatalyon ni Apas. Pagdamong snack dali, pagdamong snack. To lagi nagdagandagan to ha. Gusto ko nagdagan to ha, nakapuwa man to. Kadyo oy gi. Tabok pa po na. Para lang makakita ninyo. Tabok pa po na sila kanang kon basak nga naglisod na. Hala pusing na talaga. Sana all pusing na. Sana bagitan. Sa pagposing ako mo cellphone ninyo, ano yung cellphone ba? Sige na mga picture. Lang wait. Aman sila. Na all opo. Guwapa talaga. Wow. Puti talaga. Tara oy. Ang pangog flash ha. Adi plus kailan dagdagado. Adi plus, smile. Kalin niya sila. One. Nakailo. Boy, ari ba? Ari ba? Kaya basin mahalin pag kalima. 1, 2, 3. Tanawa sa nindog. Muadon man. Judge kaya hadaning. Mura magpajin. Ano tani mura mag-miss bitugo. So nangilumbay man. Sana all. Grabe nangilumbay mo kuya mo picture sa mura magpajin. Ladyo para bagibaktasan nila. Murag hapit mo 1 kilometro. Lakaw. Nagrabe No. ning lajuan. Awara man ato tapoy basta na. Sa man day ning kuan ray, sa nga ning sitio haday. Paraiso. Mo day pumurag paraiso purwa. Nansa ang katong jug gikanan. Paraiso. Silbi mo art ra gyud. Sit Uranus Paraiso pod. Dako man day ning lungsod. Pabar yun yung Paraiso, Sit Uranus. Nasarto nga sa inyong mayor. Juan Fernando Estabilia. Hi, Mayor Fernando Estabilia, Mayor of Municipality of President Carlos P. Garcia, Pitugo. Kanang Liwanan na no? Hinutanan. Singan? Hilutanan? Hinutanan. Hingutanan. Ay, manghinguto rin Pitugo. Part man siya sa Binunido. Hingutanan. Asa ka na? Kanang na makita. Di ka nang lujo na nga murag na niyo. Kana ubay pa man na siguro. Dili na diring ubay, nara diri. Na mga isla da. Imbes kay mag-istorya na ko sang balag namin ng abot. Nga abot ra dari nga hira dari para manguha ang marsiko sila. Sanina kay grabe daghanap ang marsiko. Sa nga ni mga bataan niya tang ilailahan ni kay basin day pud og ko na nay way tag-ija. Sana. Sa nga ni mo dang. Kuan. Akong pangan kay Maria Vanessa, then akong angga pwede rag banban. Ban. Di kay hampaw tanan guys kay puhog makabalik ko dari. Haniti mo kung ni manginhas. Ahog Pabanon, pabanon na hang manginhas. Sunod. Ikaw, dali. Sus nga lang ito. Ako dahil si Lendi Mi Bakaltos, and ako angga kay Lendi. Lendi! Pakpak! Sunod, kare. Nanaga Ako naman. dahil si Janice Auguest, pero pwede sa kuno yung tawgon o Jan or Nes. Sunod. Agay nanagan lang. Kay pohon guys, mubalik mi dara guys kanang musti siguro may mangita mi groom manginhas bay nga nakanabang island life at ano suwadan po ninig balik ja musa kay bangka ja to mangilaw Pwede ra ba mag-overnight dress lang pinig na may cottage. una tanawa so karon kay nagkaibaw na tunga-tunga. karon kay nagkaibaw naman ko naa na tay balikon asa ra kinjo dang Para iso ra. para iso pangitang ra mo singgit ra ko ninyo Jades ban hindi ban Jades yan ako mangilas na ta yan ako bantay mo ha okay guys kita ta later guys kaya magchika-chika sa amin usakan dari guys kulbaan ako darabang mabuga
So by the way guys, harang gitry og lingaw mga batan-an ganina kay garabi ra bagajeng katungason ning apas din sila na kay nakit ano ko nila ning labay ko. So mao tong hala po silang gilingaw-lingaw kay jawat pud mawag lang kahangat. Alito ko oy. Aduh sa. Misa. Wow. Dato tagikan ganina guys dito. So guys, kada biabas guys. I'm not joking. Uy, rito nga po. Yeah. Oh no, unsa man ning prutasa? Ang patut, mo man ang patut. Wow. Tanawan nyo guys. Dapat jud lagi ag bungtod og dagat to. Nar madagat naman na ubos. Umutog bangkod ko dana, pwede ko tambog sa dagat. Sumani Island of Pitogo guys. Haraon lagi bejaan ako. Haha guys, orang nice ah. Ay, sugod ng baka eh. Ay, sugod oh. Wow. Abi ko dasbag na to. Mo ni guys, ang ilahang munisipyo daari sa President Carlos P. Garcia. Puti ang ilahang munisipyo. Gamay ra pod pero nice man hinlo. So guys, gusto rin mo say goodbye ni Daryl o sa isang pamilya. Daryl Kaduyak, ani sa Daryl's Electronics and Cable Services. Kay uli na mapud mi, pero mangita sa mig beach ron. Dabe. Mana? Balik-balik po ha. Balik-balik po, balik-balik. Tugas na lang ko sa Alicia. Balik tugas. Sige. Ano barangay tugas na. Tugas. Padong mi karon guys sa barangay Tugas kay naa ako no dito ag Ilahang Beach. So atang tanawon badugon sa pipurma sa Ilahang Beach dito. Dili po dito. Dusa kay bangga ta sa init. Sumawan sa ta. Dali. Sightseeing ra ta. Ang sightseeing rami guys, kay grabing banggaan na mas init. Muligo mo basig maglabad amang uba, masubawan. Malalami mo na pag ilang beach, dari. Nice! Nice pag ilang mga beach, uy. Dirty white, pag ilang sand, dirty white. Mura po sa bus bitaw sa bunbun, sa Gundulman. Uy, tinaw, uy, lami, uy. Lami, ah. Masa ka lahat. Happy Island, ah. Sarap ba? Tara ba, daghang bahay. Tay, bato do ito, ah. Ta. Unsa ba dyan putasa, ha? Magkano na ni? Unsa nga na ni, ang patot? Oo. Na. How na, how? Oh, how na. How guys, nay how guys. Ha. Gamay pa tanlagan. Lala. Ito sa doy kay mo budagan lagi mo duon. Dili ka saka. Dili ka. Munting climber mo dai kang haraga ka. May problema yung ligsod sa buhay has. Nisad buo no. How na. Mula nga mo gusto nagdagat doon. Hindi kung babit, grabe. Nasur ko sa nihas na. Hindi ko na nihas. Patay na dito has. Oy, kumkum na. Haraman. Para siya buhusa. Lagi pa mo ni. Lansang. Ako ning sunuga oh. Bark ito. Bird, lagi ta kay para tipid. Ah, sulit diba? Sulit sa tulak no? Ha, king crab. Kasi dakla na to. Maura.
Guys, mag-barge rami guys. Kita mo dana. Mao na agama ang sakyan kay mas pirato ra man sila. Utsintara ko no. Waiting for the barge kay alas 4 pa man mo larga. Halan sama nang na pahak naman ang buntuda. Kana. Hindi na. Ang luja. Sige na, sakay na una. Sakay na Miss Barge guys. Mura pa biglas lang lugar ba. Pero daw ra nagbiyahe guys, 5 minutes na siguro.